presents What's the Style? Pagdumog Style. Timan ilang kini. Ngaynig abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan ng malibutor. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod ng pabalik ko ng baha. Paingon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa Armen Drama. What's the Style? Ginaingon nga kunang asawa tinuod nga buutan bisan unsa nga mga pagsuway dili kayud mapukan. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Malay. Sige pa. Humana ko. Humana ka? Oo, humana ko dahi. Uya eh. Sige, patuwag na ta. Agoy lami ba ni mo eh. Katugdag imo eh. Unsa? Muna, gaw pasing. Lakot jud kay ko gabi, uy. Dali kay nahuman sa balir. Unya gitalikdan lang dayon ko. Dayon hagok sa kanahan. Ay da, murag karon pa man kaani mong bana, uy. Wa pa jud ka maanad, ana. Nga halos nagsige ka na walang reklamo bahin, ana. Da, naana da ba ko anak ka? Pero sahay man ko, ganahan pa man to. Anya, wala ko'y mahimo kay nakagok naman. Unya, asa man ron siya? Domingo man. Aw, asa pa? Tuon na sa turos yung mga barkada. Nagtagay na sa turon. Di ba ang taong pala inom? Hilig man na ang butang agaw? Pero, lahisad ng bana mo, no? Sus, tagay rin yung nag-ayo na akong banagaw. May patingali ang mga barkada anak niya kay kugihan pa. Pero siya, dalit kay maluya. Mao ba, Nay? Ay, o lagi. Para sa inyo mag-inom ang imong bana, uy, uban siya mga barkada. Wa man mula kaw glayo ang bana mo. Paglakaw na ko ganihagod, wa mangod siya dito. To na di ay, uban siya mga barkada. Hoy, ikaw ba si Ma? Kawagyo ilain nga gimuhot ni mo ng bana mo, uy. Kanarag yung butanga. Kaya nga no, ikaw din ay. Okay ra ka, kaniadto nga dali rang mamans tatay. Uy, okay ramang kugod. Di magkukutihan niya pagkaasawa, oy. Musugot ra maggaikog di may magdog si tatay mo usa ka tuig. Kana pang way hasol, makatuog tagtarong. Uy, buyag.
Di gyud noon ko mabuhi, nay, kung may banang mo hasol na ako. Ambot lang. Naratuod sila nag-inom sa may kayda sa Mumbai. Ay, ano? Kanang usami balog naman. Buli na tingali na, kay hubog na. Duha na lang silang nahabilin. Uy, kanang usa ka lalaki nga nahabilin. Si Pulto man na. Ang lalaki nga crush kaayo ko sa dangdagap ako. Hala, bago ra ba nang nabiyado? Klaro kayong kimingaw naglangit, awhana. Valer. Kanindutan awon ni Pulto, eh. Nga naghukas lang sa sinila. kayo kong asawa ba isa? Bingkol kay siya dughaon. Wow. Parehas ni Paler nga tiyan regadako. Lami kayo, lami. Sama. Oy, Oo mo. day, si Ma, doon day. Uy, hunong na mo, uy. Undang na mo sa pag-inom kay hubog na mo. Ang inyong kauban ay, ako nasugatan nga, nagbarag-barag ng naglakaw. Ay, pasagdil to stunyo. Kay mabaw kay tog bangag. Dalira mahubog. Sabi niyo mo dahil si Ma, mas may na magsigig in na mo yung banang kay murag kondisyon kayo ni Dog, di ba? Mau. Oh, bitaw, kondisyon bitaw. Pero wa may patriling ning amigo ni mo, Puldo. Mau pa gani, pagtangka, tuwagsik tayon. Ha? Unya, talikdan na lang ta. Uy, Oh. dugay pa na itik ni mo do, ha? Maug yun. Paita ni mo bali. Mami, pagtangka ito, agsig ni ka ba? Ay, Ano mo eh? ito na asawa na ko ba eh. Kikumidyahan ka lang na ba eh. Di ba day? Nangumidya ka lang no? Buti mo. No. Day, kuhan ba, kini, kung mahubogan ni ko, maayo ka niya, di na ko kalakaw hapit. Ano lang ko higda sa inyo, ha? Ato ko higda sa kwarto sa inyong katabang. Oh, bay Puldo. Kumidya di ba eh. Unsay adto ka higda sa kwartos katabang gud. Tiguar tao na mong katabang oy. Jesus! Wala, bago na tiguang ni ako, kaya? Vida. Mauwag ba ni mo bay Puldo Manugab eh. ni tiguang. Ganahan ni tiguang, manugab. Oh, imensunod tagay oh. Eh, Ah. Oh. Nindutag yung Puldo lawas. Kaayo, biyang kaksugot buang. kaayo. Sa Miss Junior. Nihagkok ng panak ay human makatuwag si o kausa. Si Pulto, to sa pikas nga kwartong bakante niya kipahigda. Ay, noon sa man ko eh. Si Puldo raman ang niasa ko muna-una. Bikan eh. Kuhaan kong duplicate sa yawi sa kwarto nga kihigdaan ni Pulto. Tanawon ako siya na nagkita. Dili siya makamatikod kay hubog bitaw siya. Pwede tingali rin katoong ni Pulto kay hubog man. Yan ako tungo sa kwarto ngayong kitaan. Uy, hala, huwag pa tayo malak ni pultahan. Biko na bi, akong hinaynog apli ang pultahan. Ay, nana, naapli ng pultahan. O, hayik ang suga sa iyang kwarto. Ay, hala, uy. Si Pulto. Uy, sapot, bisag kamay nga naghigda. Og,
Naghayang. Wow. Ang iya ha. Super. Daoy. Ay. Dili man siya ako napana, uy. Itakilit siya nga nagatubang na rin ako. Oh. Oh, hala. May bukang mata ni Poldo. Oops. May parang siya nga nagatubang na ako. Oh. Ilak ang pultahan si Ma. Double diri. Ay, si Ma. Balik diri tayo. Mientras matapa. Agwang taon lang unat ako ang kaibog na ko ni Mapulto. Aron dili ko makasaha sa kumbana. Unsa? Ay, ulag ikaw. Nag-auyab niya ng pulduoy sa wapa na maminyo. Dugay, kinamahumanday. Oh. Sus, nindot talaga ang tawhana, uy. Na-corner lang yun ko sa kumbana. Mangwa mi nagdayon. Uy, hapit siya ko madatong dito siya makahigda sa amo, day. May kani kay nakapugong pa ko. Mas kambang haagid ni mo, uy. Imo na lang kung tatong gitistingan o kausa. Sumol ba ning banare atong saligan? Bitaw, day, no? Sumpol bitaw usahay ning panan, no? Sumol mo lang. Kining banaday, mura lang nig sardinas. Ablihan lang kung wala nila insudan. Hoy, day, tilawin at spuldo, day, di ba? Sus, makapanug-ab ka gyud sa kalami, day. Unsa? Gipatawag ko ni Poldo kay nasakit siya. O, day. Mayo kay wa ang bana mo. Lakaw. Adto atong pag-umangkon ko. Kay nasakit. Ug ang imungan ang gipanangpit kanunay. Nganong ako mayang gipanawag? Tiyo, nadili man may paryente. Ay ambot lang anak niya, oy. Basta kay paduon ka. Adto lang day ikaw. Iyon na, unsam di ang sakit, ha? Ay, nagluya ko siya kay way kaon. Ug ikaw kuno ang gusto niyang kanon. Unsa? Hubog kaayos puldo sa gawas. Nagsigig panapit nga kabit kuno kaniya. O kuya kung may baw imong bana. Na, ubag patay yun ang duha. Nay! Ako na lagi pawagan si Poldo kay kuyaw ko na sa kumbana. Mao tumay gala ang kaagi ni si Ma din hining atong tulmanon. What's the style? Kuyaw nga magpatay is